Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na po kita mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon, kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga, Huwebes, pizza Jess na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023. O padayon kita mga higala sa atua nga mga buhatonon niining kabuntuon. By the way, kuanday no, sulayin ninyo na post na ni Camel ang ato ang mga nahitabong event kagahapon no dito sa Candanaay no alang sa mga taga-Ayungon nga naas mga taga-Lagyo ang lugar no kining ato karon nga kuan Candanaay ni nga venue ani unya duda taroy gruto nga gitukod na didto o doon na putay kapilya nga natukod didto o gani kagahapon mao ang matud pa kini bitang blessing sa bago natong gruto no so munano nya pasalamatan pud nako ang mga ni suporta no ang ato ang mga katawhan dito sa Candanaay pinanguluhan silang chapel leader si Sister Joy Flores ug sa iyahang kapikas ug ang tanan gyud nga mga taga Candanaay ug ni apoy mga taga lungsod nga nangadto dito nagdala pod sila in town pod og mga pagkaon mga produkto mga pahalipay pod sa mga bata kay gitiming pod nako gahapon nga kuan pod pakumpisal sa atong mga bata dito no sumuna no so alang na adtong gusto pong musuroy-suroy diri sa Ayungod unya managkot pod ginagmay dito sa amo ang gruto sa kining kining Candanaay, pwede na po dito. Pwede na do makapulo pamalandong pud mo ginagmay dito. No, dili pa gyud ingon nga gwapo ang dalan. Yang ato pong gruto di pa ingong fully furnished na pero ako na lang gisugdan dayon aron nga masugdan na nato dayon ang kining paghimo sa ato ang mga kinibitang mga kalingkukan parte sa pagdebosyon usab sa mahal nga Birhen. Okay no? So formally na ato nang gibutang na ang ato ang gruto dito, ato na pong gibutang ang mahal nga Birhen. To adunay nang utanan nako nga pader nga nung gaatubang man ni si Santa Bernadetta. Actually akong gipaatubang og tuyo kay usually ang mga gruto bitaw no sa mahal nga Birhen sa Lourdes kuan kana bitaw nagtalikod si Saint Bernadette Soberu. Sa ato adere sa kuan gipaatubang nako aron makakita pud mo unsay hitsura ni aron makakita pud mo intaw og unsay hitsura ni Saint Bernadette Soberu kay pirmi rin taong ganang gatalikod no asa man ka makakita og nagpa-picture ka gatalikod kamo din na nakasulay mong nagpa-picture mo nga nagtalikod so kana kung sa gruto mura mo gana og kana bitang mahimo na siya nga sa ato pa na image nga diin ma-reminded kita. No? Anyway, sa ako arasan na, no? Nga akong gipaatubang si Saint Bernadette. Sa uban ninyo, apo dira po nag-inaon na ninyo. Ari kita may galan, CBCP News, Balitang Simbahan, ini kabuntuhon. CBCP, Bishop Crispin Parques, gipanguluhan ang matud pa lihok pangawhagan. No? Dili na tawag ito kana bitawng lihok protesta din lihok pangawhagan no gitawag nato sa English og Jericho Walk kansa nanawagan sa gobyerno sa probinsya sa Samar nga hulungo na ang operasyon sa mina sa nasangpit nga lugar. Sa matud pa niya gipaklaro niya nga ang labing maapektuhan gyud sa mga kadaot nga nga bunga sa mga gitawag nato og reckless mining maog yun ang mga pobre. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nag-ayo alang sa mga nagampo no. Pope Francis nag-ampo alang sa mga nahimong biktima sa mga kalamidad nga nahitabo dito sa Slovenia ug Georgia. Nanawagan siya og dugang mga hinabang usab sa nasangpit nga mga lugar. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon ug padayon kita sa atua nga mga buhatonon niining kahaponon. Bino ato na lang ning arita mga higala sa atuang Saint of the Day.
Bueno ang atong saint of the day karong adlaw mao si Saint Lawrence, martyr, deacon and martyr. Ano nga no? Kini si Saint Lawrence na ila kini siya sa iyahang pagka-siaw. Kabulwag yung up to what extent ang pagkasiaw manghigala ni Pope de kini ni Saint Lawrence ay martyr mo guni siya no. Ang nahitabo mahigala nga sa diha kay ang klase sa iyang martyrdom gilitso ni siya, wala siya tuhuga. Pero gibaat siya og kining gitawag nato og pool or kini bitaw murag kawayan ba. Unya gibaat siya, unya gilitson siya. Kana pang gibali-bali ba sa kalayo. Kabalo kang unsa kasiaw ni si Saint Lawrence. Giingna niya ang naglitso niya nga palihog balihan na kay aron mapantay ang pagkaluto nako. kay gipaubo ra man siya, gipaubo gipaatubang sa kalayo hangyo siya nga ipatalikod pod siya kuno aron pod nga maluto hasta yang buko-buko. So mura there is joy in dying for Christ alang kang San Lorenzo. No, sumana no nga kabalo mo nga nang ingon nato ang kinaiya ni San Lorenzo. No, ano man tungod kay matud pa alang kaniya ang iyang kamatayon mao man ang pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Ug gani matud pa kita usab sa pagtulunan sa kinabuhi ni San Lorenzo, we should also try to, die every day. No, unya usag yun sa mga gitawag bitaw nato og kamatayon uban kang Kristo every day, maog yun ang paggawas nato sa kinabuhi nga giganahan ta. Ayan, no? Kanang gitawag bitaw nato og sa in English og comfortable life. Getting out of our comfortable life, no? Ang uban nga mga termino ana gigamit tag comfort zone. Ato pwede po comfortable life, no? Kana bitang pilion ka pagka presidente sa kapilya, musugot ka bisan pa ko alang nimo paggawas na kana sa imong comfort zone or comfortable life. Kini kung presidente ka sa kapilya, may puruhan man gud nga ikaw ray pasagdan sa imong mga kauban sa kapilya. Ikaw may pasilhigon, mo nang uban nga imbis nga ganahan ka imong imbis nga presidente ka sa kapilya, mura ba og kanang dako kay pribilehiyo pero martyrdom pud din na siya actually, no? It's really a martyrdom nga naman kaya na ba uban nga ay presidente sa kapilya mo na pasilhigo siya na. Pero but if you believe nga ang imong martyrdom pagserbisyo sa Ginoo parte na sa imuhang pagtuo ug pagsalig sa Dios, dili go ka mag-ol, no? Klaro ba? Ako may mga pare ako I for myself para nako kini mga kasakit para maguni pagsunod kang Kristo sumuna nga dili na ta kinahanglan pang mag-uol kung dunay mga problema nga masugatan nato kay parte na maguna sa ato ang martyrdom, no? Dying every day for the sake of salvation in Christ, no? Klaro ba? No, aray kita maigala sa ato nga mga saban catechesis, no? Doon na tayo mga catechesis mahigala, no? We have here some question, no? Pero pwede ba nga maordinahan ang key tupag niya na magdepende sa gay, no? Kay doon na bayay kay ato man sa CCC o Catechesis of the Catholic Church 2557 gidistinguish mo gunato ang homosexual act o homosexual tendency. Kung doon na lang kay homosexual tendency, wala ka na problema. Basta dili lang yun mo dadoon ngadto sa homosexual acts. No, sa ato pa bisan ang usa ka tawo adunay sa homosexual tendencies, mao dinhan siya sa pagkapare. Pero dili lang yun niya dadoon ngadto sa homosexual acts. Ano actually kitang tanan na amang gud tani ana anong kana bitaw palitan kuang ka kanang normal lagi ka no dili ka homosexual, no? Natural kay balitan na ay mga minyo no na magyud kay gitawag na to og sa kuan pa na sexual tendencies, no? Pero kung minyo ka, dili na gina nimo paundayan nga imo ginang iabot ngadto sa sexual act sa lain nga babayi, di sa imong asawa. Kanang sexual tendencies na gina, dili gina mawala siguro, no? Gawas og gawas dagway og kanang gitawag na to og kinibang wala nakasaktong huna-huna pero naa magina, di mo gina mawala. Pero kung dili lang gini mo na dadoon ngadto sa sexual acts, wala ra na problema. Mo pud gihapon na sa homosexuality. If you're only a homosexual, you only have homosexual tendencies, wala na problema. Pero imo nang dadoon ngadto sa homosexual acts, diha na dapit ang problema. No, so napangutana,
pwede ba nga ang usa ka gay, no, or LGBTQ maudinahan pagkapari? Pwede. Basta wala lang gid siya homosexual acts. Homosexual tendency lang. No, klaro? Nahala, no? Okay, ari kita sa laing pangutana. Sa usa ka awit ba? Dili, wala may awit-awit ni nga to. Ikapila na nga Pope, si Pope Francis Padre, tubag niya na, kamo, ikapila na, tagnaa ko no, tagnaa. Ika-267 Pope, si Pope Francis. Gikan kang Saint Peter. Kaya ang first Pope gyud si Saint Peter. No? And then, ay kaduha, sila na si San Clemente, no? San Lino, daghan pa na sila. No, hangtod karon ika-267 Pope na. So, kining mao nga gidaghanon, kuan siya, kanang gitawag na to og pagpailan nga doon nagigitay connection sa mga apostoles. No, it is a proof that we are really connected to the apostles. Okay, no? Kabahin ni Pope Benedict Father, he resigned last February 10, 2013. 2013, no? Nga naman tungod sa kagulangon. Kapatay naman po si Pope Benedict, pero before he died, no, gakuan gid siya, ni-resign siya. Kada bitang muingon bitaw ka ba nga dili na lang usa ko. It was announced February 11, 2013. Reason, old age and health reasons. Okay, the Pope, usa meaning og Pope, Papa, Greek word papas. Pope is the Bishop of Rome and the leader of the Catholic Church. No, so no, ang Pope, ang Latin word sa word nga Papa, o niya sa Greek word papas. Nga Pope, ang Santo Papa mao ang obispo sa Roma ug ang leader sa Catholic Church worldwide. Okay. O niya katong basahon sa Mateo 16, kapitulo 18 sa 19, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So mo kada ang gahom sa pagtugot ug sa pagdili gihatag ngadto sa mga Santo Papa ug ngadto sa mga apostoles. Ug ang maong katungod gibilin usab ngadto sa mga Santo Papa, sa mga kaobispuhan ug ingon man usab sa tibuok simbahan. No muna nga ang simbahan motugot ug modili. Okay, klaro? Unya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 sa 20, busa panglakaw kamo sa tanang katawan sa buong kalibutan, ug himuan sila nga ako mga tinunan, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanang isugo kaninyo, ug hinumdumi naguban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mao kini ang paghatag og katungod sa mga apostoles, no? Abi no, din na lang una kita kutob mga higala. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab Mana milit na usab kaninyo ang manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.